Marcos Kapitulo 3. Unya miadto na usab si Jesus sa sinagoga ug didtoy tawo nga kimay ang kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kun ayuhon ba ni Jesus ang maong tawo sa adlawng igpapahulay aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kimay, dali nga ri. Unya iyang gipangutana ang mga tao. Unsa bay gitugot sa atong balaod, nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba ug ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Kitan-aw sila ni Jesus uban ang kalagot ug kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot, o gituy-od sa tao ang iyang kamot, ug naayo kini. Busa namiya sa sinagoga ang mga Pariseo, ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes, ug naglaraw sila sa pagpatay kang Jesus. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lanaw sa Galilea ug gisunod siya sa usa ka dakong panon sa mga tawo. Kining mga tawhana gikan sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa mga dapit nga sakop sa Idumea ingon man sa tabok sa Jordan, ug sa kasikbit nga mga dapit sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus, kay nakadungog man sila sa mga butang nga iyang gibuhat. Gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pag-andam og sakayan alang kaniya, kay basin unyag mapiit siya sa daghang kaayong mga tao. Daghang mga tao ang iyang giayo og tungod niya na ang tanan nga may balatian nag-ilugay pagduol aron makahikap kaniya. Sa dihang nakita si Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa iyang atubangan, ug naninggit, "Ikaw, mao ang anak sa Dios." Apan higpit nga gipahimangnuan sila ni Jesus, nga dili nila ipanugilon kung kinsa siya. Unya mitungas si Jesus sa bungtod, ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya. Nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag ug mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya ipadala ko kamo aron pagwali. Ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niyag Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan, nga ginganlan niyag Boanerges, sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Cananeo, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala naay higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay nabalitaan man nila nga nabuang siya. Unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, miingon, "Anaa kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa." Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tao ug gisuginlan niya silag mga sampingay.
Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka ng nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin ug magunay pag-away, mabungkagayud ka ng panimalaya. Busa, kung ang ginharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tawo nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Isulti kini ni Jesus, kay may pipilaman gud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay, og nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Naglingkod libot kang Jesus sa pundok sa mga tao, og mingon sila kaniya. Ang imong inahan og mga igsuon, atua sa gawas og buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao, nga nag-alirong kaniya og miingon, Ania ang akong inahan og mga igsoon? Kay kinsa katong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsoon ug akong inahan.